Monta motor master Ducati Harley Davidson deh. Kita ulit ta kay magilis niya iguman balik din ta. Patansa kay bukat. Kailangan na bukat man. Ha? Kailangan na kay bukat. Nako ani kagahapon na stress di kagahapon dai. Sorry. Suko mo kagahapon god. Ako nga, yung tinusok ka, oh. Ha? Amoy, Layas kasi Mumbai. Tentang kami na taga maybe. Kalmar god. Dapat kuan gid. Basta ko na akong anak. Problema na ako. Dapat kalmar gid. Dapat di ka masig kasuko no. Ay, pwede butan din pakpak. Tayo. Isa kay? Dapat kalmar gid. Kung sa ganin may tabo, kalmar gid ka. Di ka magsuko-suko kay samot ang kuan. Problema. Ah. Tara. Dapat kalmar aja kagid magdali ka nya. Ngayon ka kalmar ka dali. Tara ko. Tara ko. Nakaw nang gwapo tay. Oo. Ma, tara ko ma. Dito lagi taon dah. Karena nagtaon dah dali. Ako na ipasiminto manggod kay hapit na mo manong balay oh. Ari tamahaw kay way ko andas balay, way luto. Memorize rin na dito. Memorize rin na dito. Sponsor pamahaw, master. Relax ra kayo. Relax ra kayo. Nagkalagay itong yun na. Oh, jadi dua ko idea po. State of one. Ya. State of energy, state of calamity. Wala yun, luya kilawas. Dikit padagin, dapat dikit padagin no. Kalmador juga permisir. Kalmang naong. Ya, atur ko. Pasko. Atur ko ha. Bye. Ay, may muntag. Okay ra ka? Sir, may buntag sir. Sir, bye sir Heng. Okay ra kayo. Kalma. Kalmar may kadiya, mura magsakto kastog. Huwag kastog. Dai sakto kas kuan. Kuang kastog, sakto kas biyong. Tugtik. Tugatik-atik. Atay. Hihi. Kuya gan. Ilang mahuman na lagi ning bisa sa bugo. Maka-relax ra ta. Okay ra kung tagsakto sa lawan. Makakalmar ta ikaw mas bisa sa bugo. Wala. Alawan. What allowance eh? Wa. Allowance is not allowed. Abe. Kalmahan ni mo diaga. Kaya way. Mura lang mulan sir. Usa. Wa ko ni siday sir. Wa ko ni siday. Wa ko ni eyeglasses ba? May bayo nga rin pwede mag-state. Para ko no parehas ko no mangitom. Sabay ganahan mo, may itom ka, may itom yung mata. Yo, what's up? May buntag sa tanan mga katambay no. Karon na nata dire sa langit. Are ko, tanami ko. Are ba? Oh. Sa langit. Mo din nagpadulang adlaw. Wag. Ano no kay kuan ta? May 25, Ante Dispiras na ta. Kaya ka refleksyon eh. So, Ante Dispiras sa bisa sa Bugo no. Karon kay mao na to ang atong BRS nga event no tong design na mo ni sir. So, lokar mi padong kay mag-caravan. Unya, wala pa man mahuman ng misa. Kalma sa medire chill sa medire pero ako rin na madag chill kay murag kabutuhon na jud migo. Ngita og CR ni migo eh. Ay, nakakita og CR. Yan, Aldo. Ay ba, napay pungutana nimo ba? Napasubuhan ko itong Nakitig mo nimo. Ay, tig mo na pungutana. Oo. Og makatubag ka, tigaan nag 20. Ha? ano lang, sangayo. Tigaan nag 20 makatubag ka. Nag-CR man ka no, way labot ka sira. Pero ta, ang libang 5, ang CR 3. Ya, pila yung bayran og ug mangihi ba? Ang libang 5, mangihi 3. Ug malibang ka pila yung bayran? Sayop. Ay, tayo to baga ikaw. Pila yung bayran nimo? Ha? Ikaw pila yung bayran nimo? Ha? Utso. Ihi ulit bang man? Nade malibang di mangihi. Tipya 20. Di ka mao. Mura to. Oh, maro to. Nakakay 5 kamay.
Laki 5 ka 20. Oh, So, palit ka o. patol ka sir. Na, Patol ka sir. yatag sa isip tayong Chris. Oh. Bila isukli. Ako? Kebaw ko eh. Ikaw, kebaw ka? Uksoy. Sino yung yan? City Ray! City! Ah, delay! Delay! This is City, day. This is City, this is City. This is City, betul? Sayop. Sorry. Ano na pa may second chance? Sabi mo, walang din. Kasi maramay. Wag yun. This is City, ang sukli. Sabi ng Gog City. Sayop day ko, day. Sorry guys. Sorry mga ga. Bugo guys, ganoy. At least nakaiba ako sa sayop. Muna importante dia. Ay, admit. So, ha? Masaman. Ano man? Admit mga ka. Ayaw. Hospital. So, relax kami dire. Kaling ko kami pamamamisa. Wow. Wow. Relax na mga kalagaw. Relax. Ikaduhan na no. Wow. Lupigang papa eh. Lupigang papa. Wala papa niya. Ay, kinala na. Mawag ka itong gidakon. Oli, pugikan to karo ano, mananito karo doon, oli na ko niya. Uli ro kay mag-ilis. Nya balik ko dito kay magtiwas may design ni sir. Amo ba tong tiwason og put up upan, adjuston ang mga angay adjuston. Uli sa mi. Kaon ko daan dire nya. Uli sa mino kay kuan, isog ilihok mo ginani. TikTok ba? Isog ilihok niya magsaka-saka ta dito, si mas slide. Oh. Kaon ko, ikaw mag-ilis, ikaw balik ta dito. Uli lami, uli. Sir. We're done. We're done. Kaya. Fire na kayo na eh. Fire na kayo na eh. Okay na mismo design. Amo pa yung pagpaniod doon nila ni Master. Dahil kaptay, ako nagtututur dahil. Gutom kayo na. Huwag yung pagpaniod doon na nila kay largo sila sa stage. Thank you sa pagkatod eh. Nalimot, sukli. Tama te ha. Chico. Mawala ito kay Juan. Ingat yung panahon. Pinong tagpabugnaw. Pila ka 1 liter? Pila ka 1 liter no? So litro ko niya. Atong utang na mo. Bayad na mismo utang. Tapi lang sa resibo mi ka. Ang iyo presyo ang iyo. Sir. Na namin dito sa shop, balik lang master no. Trabaho na po ni. Kani nga project para wag man sir no. Ma. Wag man siya. Soko nga pumutan nun. Wag man siya no. Manami sa mong design dito no. So kapag akong gingon nga kuan. Itong saying akong gigo ano. Katong isulti na ako gabi eh. So ang katong saying no, nga katong isulti na ako gabi eh. Kay katong saying remain calm in every situation no. Kung sa Tagalog pa, manatiling kalmado sa lahat ng sitwasyon. O sa Bisaya, ayaw padas tama. Ingon pa si Master no kay kung may sitwasyon mong kinabuhi no parehan eh mabisi ka or nakaibuhaton nga kuan. Kunya magpada ka sa sitwasyon. Ang tendensya na ang sitwasyon ay mudiktar sa imo ha. So dapat kay mo handle sa sitwasyon nga gihatag sa imo ano. Dili ka magpada kay ang tendency na ano kung magpada ka sa sitwasyon yun. Dili kay mo handle sa sitwasyon. Ang resulta na bate. O ginaingon ni Master nga dapat kalmar jud ka. Kay imbes magparatol-ratol ka or magpakuan ka sa sitwasyon nga naay mo gatubang. Buhaton na nimo tanan mo buhat nga nindot ang outcome, di ba sir? Sakto ba sir? Sakto ka bro, sakto na. Pare ka Master, dahil nga sa obligasyon. Pa siya practice sayaw, pa siya tudlo ang sayaw, pa siya design, pa siya klase, pa siya so tayo gibuhat mo sa bagay sir, silabay. Pero wala gano, kalmar gano. Siya manatiling kalmado sa lahat ng sitwasyon. Ya, maor ta siya kay trabaho pa mi diri niya. Ubay-ubay pa ni. Napakuyadaghan nga buhaton diri. So
Kalmar ata. Dapat kalmar ta pirmi. Bahala kalubato na niya. Mag-charge ako niya. Mo to siya, timani to ninyo. So, mo to siya. Sig balik. Stay calm in every situation kay para nindot ang resulta. Unya. Ito istorya sir. Unya day. Unyang gabi day mga tutag plaza no, tong tanaw tong design ug say output ato. Among design day, kung di mo labot. Kami yung design na to. So mga to niya. Ay. Nasa lang kita ang ragbihanan. Sakto sa tapos ang adlaw. Na si Master day. Ang trabaho sa Jerry dito. Mentag ini ka human-human ani. Kay mga on mi kay hapon na. Gutom na ko. Nay. Ay, nay. Ah. Laug manok. Na dili ron daw Amerikaon. Nakakagilangag. Puno na rin akong cellphone, no? Ako na lang lubat. Puno na akong cellphone, ako lubat ako. Sige, balik ka na bad guys, oy. Nabad to sa trabaho. Saan ako, balik ako na? Tao na sa tila. Para ugma na siya. So, ang output ani, ikaugma lang ako ipakita no, kay para na surprise ba. Ya, mura ko na sa taas na sa netong video. Ugma kita pakita no. Basta kay atang-atangin ninyo para makita mo sa output ni Master. Medyo dali din ni human ang kuan ron. Dali rin siya na human og purma kay height ang gabas. Dili ka tong anting nga gabas, lahi na nga gabas oh. Ug katong ning anting nga gabas ni Sir murag dugay na human. Yes. Mo na mo sigbabot ganihan sa rugby ko. Kaman ni hapon. Ato man nagitan. Ingo ba sir nga. Kansi na kuno siya sa kuha sa kaon niya. Blanco na kayo sugon. Masakta na. Gusto na sila sir. Mga sa may mga katambay ha. Ang una ko dito sa RMC. Muna yung kalkansiya ni Master. Kay kamera duha. Sundano. Ako kay manok. Na blanco ang sugon. Bisa ka dito ko na. So, namin dire karon sa shop no. Igawalpi mga. Pero si Gawalpi oh. Go. Okay pa ka? Buhay pa? Hindi trabaho kami tiwasan eh. So, ikaw man mo dire. Ug mahuman mi sa mga gipabuhat dire sa mua. Mga to ta sa mga to mi dito. Kay mo tanaw mi sa mga sayaw-sayaw. Yung tanaw sa sang design og unsay porma sa gabi. Ito tong adton. Di man pasunlan kay na may caution go. Caution. Do not hinder. Tiguan na dyan me, ibanan pa. Para mong design. It also means, or we will never know what life would lead you to in the future. Ayos ra kayo gawin. In a Good span ra of kayo. 13 years. Good ra mga katambay, nindot ra resulta mong design. 2022. Maro tong geri, amo gidiaan mong trabaho dito kay para lang yung tanaw mi dire. Ato sa mandir na. Mo biyahe ka dito eh. As a business professor in the naman. University of Santo Tomas or UST in Pintal na lang, España, wala pa. Manila. Bye! Kapoy kay na. See you tomorrow. Oh, mo siya sa karong adlaw mga katambay no. So ay mong kalimot sa katong kuano, atong advice nga manatiling kalmado no kay the best way to solve a problem is to remain calm in every situation. So effective na siya. So mo siya sa karong adlaw no, ari ko matulog kay ugma ari pa mi trabaho pamigtiwas sa atong gibuhat. Dayon tog na mi unya akong cellphone day ano itong camera nga gamit wala na siya kuan memory so kutob sa itong mabuhat nga video ana ta kutob so kita din balik ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Ganoy TV, Anoy out. See you.